Maayong dayong kilom-kilom, Subo, Kabisayan o Mindanao. Ni ami karon diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon o ba ni CB Girl. Unya ni hangyo si Dr. Iris kung mahimo mali lang nato ipabilin si CB sa tibuok programa kay makisi-kisi na taon si CB kay gusto nang muduwa. Pero ako lang siya ipakita ninyo tanawa ra gud nagka-green ang dughan ni CB tungod ni sa iyang pagkaon sa watercolor ni Dr. Iris. Unya gipasidan number ni Dr. Iris, Dok, ayaw ginagilabti ang green, Dok, kay mo na makahilo ko no ng pagkaon among giobserbahan si CB wa man maunsa pero kami nang giata karong adlaw. So mo ni si CB among gitawag karon og the green grass of home. Sib no dubiyo nang imong green sib boy, pero di ka na ko ipabilin og dugay sib kay hangyo si Dr. Ice maluoy siya nimo natibok programa na aka. So pang intro lang ko ni si CB nya mo duol og balik ato ni siya ipakita dayon extra karong hapuna. So karon sib ang at sa di pa ka na mo paduwaon sib pahibaon lang tika og atong mga viewers ang atong sugilanon karong dayong kilom-kilom naguluhan among timbrera. Salamat CB Girl. Kasulti na mis title na naka ito si CB na di na nato patiwason sa tibok natong programa. Napamoy timbrera sa inyong pagkabata? Napabay timbrera karon sa bagong panahon? Akong gitanaw sa Lazada, daghan pagimbaligya nga mga timbrera. Ang para sa dili, wapak suway og timbrera, muna siya sudanan sa pagkaon ang timbrera sa karaan nga panahon. Unya sa among panahon, kami pa'y mga bata, sa dihan nakadungan mig tambong og eskwelahan dito sa Mandug, sa Davao City. Duol raman ang among mga eskwelahan, ang mga magawang high school na kami elementarya pa, magdami og usa ka timbrera. Nya katong timbrera mao na toy sudlan sa among paniudto. Wa ko kahinomdom nga duna may bound para recess para ra to paniudto. So in fact wa ko kay kakuan og doon ba may kantin? Gani ko kasway niya kaatubang ko kantin sa among eskwelahan dito sa Mandug Elementary School sa siyudad sa Davao. Di na ko kahibawon sa itong mga tuiga pero ang ako na lang grado, may ako mahilongduman. Dito ko sa Mandug Elementary School for 3 years, grade 4, grade 5 o grade 6. So dito ko rin graduar o elementarya. Ako mga maguwang high school na sila nag-una namo. Ang sistema sa akong mama, si Mami Tining, mao man ang tawag ni Cristina Andanar na siya, siya pagkadaga niya, naminyo siya sa akong amahan nga si Agripino Canton Lastimosa. So kanang mga kanton sa Talisay, amo ng mga paryente. Siya mag-andam atong among timbrera. Samtang mga ligo mi, samtang mag-andam na mi sa sayong buntag. Inig kaon na namo sa among pamahaw, wa na tong timbrera, ready na to ang timbrera. Ang usa ka compartment sa timbrera para sa akong duha ka magwang, si Boy o si Inday. Unya katong kinaubsan ang ako. Unya ang kinaubsan pa gyud na dako kayong compartment mo ikinadak anong compartment murag ma times 2, ma times 3 sa katong mga compartment para sa mga pagkaon. Amo tong ibutang sa freezer tibok gabi. Unya igo hindi ka buntag, ugahi na siya, mo-ice na siya pag-ayo. Amo tong daton sa eskwelahan na ice pa siya. So magikan mi mga alas 6 sa sayong buntag, among klase magsugod alas 7, maniudto mi mga alas 12. So mga 6 hours nahilis ng ice pero bugnaw pa ang tubig. So mo tay among kamada sa among timbrera. Ang di kayo ko conscious sa among bitang status unsa mi nabami sa kinaubsan nga bahin nga ang sa katilingban, nabami sa tunga-tunga, nabami sa ibabaw, pero medyo arang-arang tayo ito among pagpuyo kay manager baya ang akong amahan sa asyenda ni Abuitis dito sa isla sa Batalyon sa Mandug, Barangay Mandug sa siyudad sa Davao. Pero so maayo tayo kay pagkamatuto sa mga ginikanan, di mi conscious, di mi magtanaw bitaw nga mas maayo mi sa uban, mas bati mi sa uban. Wa mi mo kumparar sa mong kaugalingon sa ubang namo mga classmates, sa ubang namo mga bata.
So kasagaran akong mahinumduman among sudan sa among kadtong timbrera, dili ko kaayo dako. Kung di mo tan-awon karon, so tingali mo nang dili midagko sa among pagkabata. Kay gagmay, kay dili sad gagmay, pero sakto ba lang among timbrera niya. Ako mahinumduman idasok dito pagkais kong mama ang among kanon. Unya adto na sa ibutang among sudan. So ang among kanon ng sudan, usara man ka timbrera, wa man kay bulsa-bulsa para sudan, wa may separate nga container para sudan. Plus mga bata ba mi. So ug daghan kay migdanunon mga wa. So katulad sa katimbrera, unya magpuli-puli mi adto og da. Akong turno sa pagda, ako tundadon sa akong classroom. Unya ini pangaon na mo, mukuha lang dito ako maguwang, maguna sila kaon kini magdungan og human among klase. Unya ako matabunan man siya. Nya muhugot man siya pagbalik, adjustable man to ang among dunay murag pugong ba sa timbrera. Kasagaran nga sudan ako mahinumduman nga ibutang sa kong mama uban sa among kanon chorizo, kana gyud chorizo na pinarito unya pinarito nga isda kanang kuan na bitaw hiniwa na bitaw nga kay gamay ra man ang timbrera, so di ka makabutang dito dako kaayo nga sudan or kana hiniwa nga baboy. Pero kay dumdum ko mukaon ko uban sa akong classmates, usay mukaon ko ako rang usa, di gyud ko conscious ba nga na ako'y barkada, wa gyud. Kausa, giimbit na ay grupo sa akong mga classmates nga ila kong giimbitar. Mura ba og diha gibuhat, so dugay kay kong ya ako lay katapusan sa timbrera, so dito man ako ang timbrera. Ila kong giimbitar nga mukaon. So ready na uta ko mukuyog nila kay mura ang among armchairs ila bang gilibot nya na si armchair nga gibutang nga bakante para tunako aron mukuyog ko nila. Sus pag dayon akong abli sa akong timbrera, kakita mo sila mga sudan na nagsudan ng corned beef, kanang corned beef sa una lamig makaina, kanang meatloaf na nagsudan ng meatloaf, na nagsudan o kanang bitang fried chicken drumstick yun lamig kay tanawon. Yung ilang mga baunanan kana bang colorful kay ba kana para bata gid ba. Ay para kanon, ay para sudan, na sila juice, na sila tubig. Ako pag abri na ko sa timbrera, ang ako sudan haul-haul man. Pero dito unsa nga haul-haul nga giamong-amungan mi sa among mama, sa gagmay pa mi mga bata ganahan kay may haul-haul kana bitong buwad nga haul-haul. Pero ako yung mahinumduman makakaon gani ko haul-haul nga buwad, di dayon ko moinom og tubig kay kun human kog kaon, mabusog na ko sa haul-haul o sa kanon, yung inom na kong tubig, ludon ko. Mura ba ludon akong paminaw. So kasagaran, haul-haul gani ako sudan, mangita kog saging, ikaw man akong kaon para dili na ko ludon, inom na kong tubig. Haul-haul man akong sudan. So, ug mutapad ko nila, ang haul-haul ba yan, di biya humot. Lami kayo ng haul-haul, pero dili sad maayo ang iyang baho ba? Moto nga ingko di lang ko mutapad at nisaka ko sa kahoy. So ano na magastaas kahoy? Ingko may diri hayahay. Nang ginaot ko nga ang baho sa haul-haul ko tumra dito sa sangas kahoy. Wa mo kanaog ngadto sa among classroom. So muna akong kasinatian sa among timbrera. Unya ang katong ice water dadon to sa muuna og kaon katong bahit temprera nga doon ay tubig, yung magpuli-puli may adto sa akong mga maguwang, abot doon na ba may gagmay nga cups o amo lang itong tungabon, limpyo pa man kaayo gud ni adtong panahon na. Hindi pa man ta conscious bitaw ana magpuli-puli og puli-puli inom, puli-puli og tungab. Iwa jud ko kadungog nga nangasakit mi adtong among pagbawon og temprera sa among pagkaon. Ang among temprera mura siyang metal, dili siya plastic. Wa pa man kayo tumauso ang mga plastic sa una. So karon bitaw mag-anak ko mga tindahan, mangita gyud ko og timbrera nga papare sa amo, wa na jud koy makitaan. Mga timbrera karon mga fancy na kay mga color, mga nindot na kayo og mga nanay mga disenyo. Katong amo plain ra jud, mura og timbrera sundao. Kana bitaw plain nga gray nga metal unya amot kipintalan ba to or unsa basta komportable ra gyud kay mi atong among timbrera. Kamo nakasuway ba mo timbrera? Unsa may inyong bawnanan sa dihang nag-eskwela pa mo? Unsa may kasagaran sa inyong mga putahe? Unsa may kasagaran ninyo nga mga pagkaon?
usa sa mga gikabiliban ako sa akong mga ginikanan, nagtubo mi nga katulagi di mi conscious nga maibog sa uban. Maayo tali kay nilang pagka matuto nga wa gud ko kahinumdum nga doon ako'y baon para recess. So meaning wa mi gutom pag recess ngano di man ko mangita og pagkaon in recess. So posible nangaon mi og duro sakto among pamahaw para sunod namong gutom paniudto na madala sa among baon. Unya igo-igo sa to among baon na di pa may gutmon manguli na mi. Adto na lang mi mangita og merienda dayon panihapon dito sa among bahay. Kay wa man jud ko kahinumdum hatagan mi kwarta para ihapit og tindahan. Wa man jud ko mauso pa mga restaurant sa una. Mihit kayo ang mga restaurant sa una. Yung kasagaran mga restaurant sa una dili man mga bata may mga to tibok pamilya, mga dagko kanang naay jukebox, mag-inom. Mao na kasagaran sa mga restaurant sa una. Wa ko kanimang itong mga karinderya bitaw nga ginagmay nga kada iskina naa. Wa na sa una. So mao tayo itong kasagaran mo magbaon yun. Kaya nga among bahay layo kay gikan sa among eskwelahan, tabukon og suba ang among bahay gikan sa among eskwelahan. Kuno di may makauli og paniudto. So kuan jud magbaon mi para usara ka biyahe parong sa eskwelahan, pauli na mo kami magdungan sa ming managsuon. Tungod ni ali sa maayong training sa among mga ginikanan nga dili mi conscious sa among pagkaon. Komportable ra gyud kay ko diya ni trabaho kog DYLA katong doon na ko sweldo. Ang among kasagarang panihapon sa DYLA kanang barbecuehan ba nga narabitaw sa Dan ug layo pang sweldo Adidas kanang manok sa TL's manok or tinai unsa tawagan ng tinai sa manok or kung duol-duol na sweldo or bagong sweldo kana ang mga maayong klase maayong parte sa manok ang pako, ang drumstick, ang petso kunaa nga available sa among barbecuehan. So, dili ko conscious bisan sa DYRF na nga ni arang-arang na nga akong sweldo komportable gihapon kay ko mohapit ang mga barbecuehan kanang dos Kera o sa P. Del Rosario o sa Pilais kay mo to'y kasagaran namong lihok-lihukan ng mga dan diha sa duol sa University of San Carlos. Pero ang among paboritong kan-ana ni ato diha sa duol sa San Carlos katong cup and saucer. Napa ba ang cup and saucer diha sa atbang gyud sa DYRF sa Dan Pilais. Katong cup and saucer kuan mga estudyante ato mangaon kay reasonable kayo ang ilang presyo. Unya maybe usan is mga sukod nga nag-anam-anam jud kaarang-arang akong sildo kay pagtrabaho na akong ABS-CBN dito na ko sa Esquina P. Del Rosario o sa Leon Kilat makakaon ako og kanang kantingan o kong kantingan sa Panganiban ang kanting sa kantingan unas pagdiyon kalamian duol sa Cebu City Medical Center ang usa ka o 25 pesos ra di man mahurot so kumbuya ko og lain nga mga either akong kaila or kadungan na ako dito tunga tas o or 1/3 sa o among bahinon o katulo ang o kaya ang o sa kanding naa ang mata daghan kay unod sa suod na ang utok ug na ang dila mao nindot lamian kay nga mga parte sa uso kung bahinon na mong katulo ang usa mo angkon sa dila ang usa mo angkon sa mata ang usa mo angkon sa utok or among tungaon ang dila among tungaon ang mata among tungaon ingon ana ang among mga pagkaon sa una unya kadto maka-afford na ko sa Peach Kitchenette kaya Peach di man inana sa kabaratuhon di sad gyud inana kamahal diyan lamian jud ito ang mga pagkaon sa Peach mao to nga pag trabaho na nako sa Associated Labor Unions usama na sa mga lokal kining union good ang ilang mga chapter sa nakalilain nga mga kompanya tawgo na og lokal usa sa mga kusganon kay lokal sa alum kanang sa Peach Kitchenette Associated Labor Unions maoy union diha ako nadunggan usa sa nakapasira sa Peach ang labor dispute pero wa na kay ko kay daghan kay ko mga amigo katong karaan kay nga mga waiters ako tong mga amigo kaila ko nilang tanan wa na jud ko makabalik kadihang nabalhin ako diri sa Hagobiaw sa syudad sa Mandawi layo na mong gugay ibalik na to sa Peach
Makaadto lang ko page ko na i-press con nga adto dito ang venue or kung doon nag-iimbitasyon nga karaan na tong amigo pero tagsan lang yun kaayo ko na makaadto sa Pete's Kitchenette. Ang labing halandumon yun nako nga pagkaon nga para nako luxury ba. Mawa na ko matilawi sa gamay pa kong bata. Kana yung siupaw sa snow shin. Ako naman na istorya kasi kadaghan din sa atong mga programa. Pero first year college ko sa University of San Jose Recoletos, namo ko stipend katong sa akong scholarship sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. 150 pesos a month ba ya. So doon ako gamayng kwarta niya. Pilar may plitin niya ito gigag Talisay pa dong San Jose, balik San Jose pa dong Talisay. Daghan kay kog supra nga kwarta, makahatag pagod ko og extra sa akong kwarta, at least katunga sa akong stipend, akong ihatag na to sa akong mama aron makatabang sa gasto-gasto sa bahay. So doon na pagyud ko'y gamay masubra at tukog snowshin. Labia ng siupaw sa snowshin. Karong bag-o ra ba, giingnan ko ang siupaw ko na maugya po na, si Nem sa seda ay. Suki man sa kaya sa snowshin. Wa jud na mausap ang siupaw sa snowshin. Kanami itong kana bang burot kaayo nga dili mahawang ba mga siupaw karon halo naman sa ilaw kay nang siupaw sa snowshin dili siya dasok dili siya gahi sakto maayo gyud kay mga siupaw pero way tihik ang ila siupaw dako kay na siupaw sa snowshin unya mahal-mahal man ang siupaw sa snowshin sa akong naandan nga mga putahe so tan-aw na ko ang siupaw ako dai kanon mahurot man dayon magpusog ako ani. Usar ka siupaw nya mo lang akong paniudtog eh. Wa mo gyud kwarta para laing paniudtog. Kato lang yung siupaw. Sus. Kada siupaw butangan man gyud ketchup. Ako bitong kada paak nako akong puno og ketchup kada lungag na si siupaw ba. Doon na sa karne. Akong or either bola-bola or asado di ba? Malungag naman ang siupaw nya nana dito. Ako na punon ang lungag og ketchup nya ingkib na ko, ako suyupon ang tanang ketchup. Pati lami Sunod ako ang ingkib, ako na sa puno ng ketchup. Basta, nakabantay tayo itong snowshin. Pagkasunod akong kaon dito, ang gibutang dito ng ketchup, katunga na lison. Dili na puno. Ay, dili ko tayo parigla, naatlan ng tiyali ko. Pagsunod, pag ginawang ketchup, natiman-an ito, gamayan lang sauce ketchup. Gamay na lang kanya niya itong mga batanon pata maikog pa man kaita niya. Dili ko taga syudad, taga Talisay. Kada ko Talisay sa una di man na syudad. Lungsod raman na sa una. So maikog pa magkamoingon, bay ketchup bay. Huwag ko kaibaw makapangayo din kang dugang ketchup. Karon na mga sayon na mo dagami drebe. Pon ibe, pon apa. Pakamandar-mandar ka sweeter kay suhitol man kay ka sa mga paagi din sa syudad. Sa kami sa una unsa ihatag din sa labisa maura in tawo nga mo. Di na may mangayo og pakapin. Unya, kasagaran ko mukaon ako ra. Kaya kung mag-imbitar ko mga amigo, wa mong ko ikabangka. Unya, og sila say mamangka, mauwaw masug ko. Sumali mo, balibad ko. Kung kasagaran mukaon din sa snowshin, ako ra usa. So, lingaw kay ko sa akong mga higala nga, aligri na ito ko sila sa snowshin, kay tibok ng barkada, mga to. Pero usas mga istorya na, di gina ako makalimtan sa mga estudyante pa mo sa San Jose. Istorya John Ray Nadela. Pagka-presidente na John Ray sa Supreme Student Council. By the way, John Ray Nadela nakahimo ng history sa Subo. Kay ang University of San Jose Recoletos mo labing unang universidad din sa Subo nga naka-restore sa Supreme Student Council. Kay gi-abolish man na sa martial law ni Marcos. Kay nahimo ba yan ang kahimanas mga aktivista sa una pagprotesta batok sa diktadurang Marcos. So, sama sa mga radio stations, gi-abolish ang mga Supreme Student Councils. Sa tibuok Sugbo, ang USJR, may nagmuna. Amot University na bang San Jose pag-restore sa Student Council o Colegio de San Jose Recoletos pa. Basta naunhan na mo ang UP, naunhan na mo ang University of San Carlos, naunhan na mo ang CIT, Southwestern, naunhan na mo ang USJR o CHJR. O si Jorge Nadela ang labing unang presidente sa labing unang student council na ni-restore din sa Subo. Unya, istorya nami na naman mga broadcaster naming John Ray, ang mga kaubang broadcaster nga mga classmates sa namo sa San Jose sa una, akong gipasabot si Inday Kalayka. Kasan mas Inday Kalayka ron napabakaday sa DYMR, amo ng
Suod kay amiga si Inday Calayca mo nang kinagpapahan sa among grupo sa una. Ingos Inday Calayca, iba mo sa apelida ni John Ray. Di pa siya presidente sa Supreme Student Council. Namang wa pa'y nakailan niya as John Ray Nadela ba? Kanang ordinaryo pagid kay nga estudyante ba? Na problema ko no sila sa ilang paniudto. Asam tam ni udto ani nga. Kuan ba? Ilang kwarta, kuwang, unya na sila palituno, na sila bayranan. So, apikigid sila. Ingos John Ray, kuyog muna ko. Nga utas kulod. Yan ka na John Ray, ngilingig na maginamanulti sa una. Wa pa na siya ma student leader. Kana ba, bumangka na gina-istorya John Ray, imagine na siya mo dag-istorya. So, sila Inday Calayca o mga upat na to sila kabok. Kuyog sila John Ray. Kaya pasaligan man sila nga na ay pagkaon dito sa kulon. Sus, si John Ray ko no. Siya sa man yung gustong kanan. Pero pag tudlo-tudlo sila, pero si John Ray, marang na nag-isaitan na kananan. Usod ko na, daghan pa mo ng kananan ang kulon sa una. Usod ko na John Ray sa kananan. Mustra ko no dito atubangan sa tendera. Istorya dito. Huwag ka naging gihukaran man sila. Niya, gipalingkod niya, nangao na sila. Huwag sila mangutan na, yun sa mo mo John Ray. Huwag sila pabayra. Basta abilidaran gina si John Ray Nadela sa una pa. Basta paistoryaho na John Ray, makahergyo ka. Magnangagala ng iyong mga istorya ni John Ray Nadela. So, usa na sa mga early memories na ako nga nilngiga na John Ray Nadela sa panagkailan na namo dito sa University of San Jose, Recoletos. O daghan pa kay may mga kasinatian ba nga makalingaw ba? For example, di kausa nga sa ABS, arang-arang naman namong sildo, pagkupra na mo, sabot mi mag-inom unya mga mi og kanding, kanang karaang ABS-CBN, diha pa to sa una ang GSIS, diha to ang, napaba ang GSIS building sa Leon Kilat, diha ang tapad man na sa ABS-CBN, diha mi sa in between sa building sa ABS-CBN o sa building sa GSIS, na gamay kayong iskinita, na gamay kayong gianan diha, ang lapok kayo, wa masimento, pero lami kayong kanding. Nauna mi diha. Suspag. Nindot kayo mong, sige na mag-inom, sige na mag-kaon, labay bito, ilangga, gadako kayo, sus. Marang mahabwa ay mong kiginhawaan. Sa maning lugar, kinsa mo din naghikay tili aning atong kanding ang ilagaw ang tao. So maka na mga pero di ka magmind kay wa lagi may igdungog nga nangasakit sa una. Lahi bitaw karon nga naay food poisoning, lahi karon nga doon na mga hilo, doon ay kamay lang kaayong sipyat sa pagkaon, ma-ospital dayon. Wa gyud may igdungog sa una nga mga sakit. Maybe mas limpyo lang gyud ang mga pagkaon sa una. No, bisag unsa ka baratuhon sa pagkaon, maayo lang gid tiyali kaayo nga pagkahikay. Or maybe limpyo ang mga tubig, abunda pa man sa tag-supply gud sa tubig sa una. Wa man tong mga kasagaras tubig ato gripo man gyud. Karon naman na lang sa mga kan-anan bitaw nga ibaldi-baldi na lang, iplanggana na lang ang pagpanghugas. Usahay ba di na maayo panghugas, or paspas na kay daghan na kay mga customer, kay mas daghan na mga customer karon kaysa una. So muna ako mahinungduman nga among mga kasinatian sa pagkaon pero way makalupig sa among baon na paniudto adtong among timbrera nga managsuon dito sa Mandog sa Davao City. Sa diyang ako pa'y nag-eskwela og grade 4, grade 5 o grade 6. Ayaw na lang ko pangutan apilay akong edad ana mga higayuna. Basta nag-grade 1 ko og 7 years old. So, kamo na lay bahala og kwenta. So karon nga dagko nami wa na gyud mi magkakuyog sa among managsuon. So sana sa among na-miss nga managsuon kay sa dihang di eskwela na si Boy sa Southwestern sa iyang college, nahimo siya scholar sa mga asnar. Si Cecil o si Benji ang sunod ni Boy si Benji katong laing laki na igsuon. Ug si Cecil dito naman sila mag-eskwela sa Manila, dito sila nag-college sa Manila. I think si Cecil diri mag-college sa St. Teresa's College, scholar sad siya sa education ang iyang kurso, but eventually dito na siya sa Manila. Kami na lang nahibilin din si Boy,
among kamanghuran si Bimbot ug ako. Ang unag yung bahay ni Boy sa pagkatrabaho na niya og Norquis pa until Boy nagtrabaho sa wa pa siya magtrabaho og Timex. Doon na sila bahay, minyo na silang Lisa, diha sila bahay sa Mandawi. Doon na sila bahay sa Mandawi. Kaming Bimbot dito may puyo sa ilang bahay sa Mandawi. O niya, ako nagtrabaho naman ko, tagsa na lang kayo kumuha sa bahay. So si Bimbot lagi ito ang kuyog nilang Boy o ni Lisa. O niya, pagbalhin na nila o nakatrabaho na to si Boy sa Timex. I think sa Timex na sila nakita ni Lisa sa Norquis. Ulitaw pa to si Boy. So trabaho na niya og Timex. Dito na siya nag-abang na siya og bahay sa Barangay Paho sa siyudad sa Lapu-Lapu. Kaya Timex na aman sa Lapu-Lapu City para di na kayo layo. Hantun nakatukod yun sila og bahay diha sa Barangay Gunob. Doon sa bahay ni Anheng Mayor Ernest Wiggle sa Barangay Gunob sa siyudad sa Lapu-Lapu. So, unang hangtod karon buwag mi. Of course, nanami among tagsa-tagsa ka mga pamilya. Si Cecil for a while, ang among bugtong babay, dito na siya magpuyo sa Tacloban. Naabtan siya og Yolanda dito, so pugo siya og balhin din sa Subo. Pero na siya sa unahan sa Talamban, nabutun sa ng barangay ni Cecil, gipuyan uban sa iyang bana na si Bebot Padul. Kana si Bebot mao na presidente sa faculty club sa University of San Jose Regulators, kay maestro man sana si Bebot sa USJR for the longest time. O niya si Bimbot, nagbay sa si Bimbot diya sa Barangay Basak sa siyudad sa Lapu-Lapu. Mao yung taon ng iyang bahay karon nagkural kay gihimuan na og subdivision. O niya ang developer murag migo ni Kapitan Bilong Darnaila, wa mabadlong ni Bilong. In fact dito pa siya modapig sa developer. Mao nang ang mga molupyo diha anak mo palayo sa kontra ni Bilong. Utos sa Bilong di na mo dagat kapitan, pero wa gyud matagbaw ang mga molupyo diha sa pakpakan Kapitan Bilong Darnaila sa imong pagbiya nila na nagpatuo ka nga modapig sa katawhan pero dito kas developer nidapig anang ilang problema diha gikural ang ilang bahay. Ya kaming Iris diri sad mi sa primero shoot sa pagsabungan, karon niya nami diri sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. So mao na ang akong sugilanon karong hapon. Kamo conscious ba sa sa inyong pagkaon? Conscious ba mo sa inyong sudan? Basta naamo sa publiko. Dihang after atong sa Mandog, nagkaipon wing balik ang managsuon, kaming upat. Nagkaipon wing balik sa boarding house na diri sa San Nicolas, doon sa Tabuan. Iskina, Lakandula o Sipadilla, mao na among boarding house. Namin sa second floor, mao itong ihimong boarding house mga oray sa second floor. Usaray among kining kananan tanang mga boarders dito, di gyud be conscious. Si Cecil may magluto sa among pagkaon, usahay na aming kadungan, di ko magtan-aw sa ila sudan, di ko mangayo, dili ko mo kumparar sa among sudan sa ila. Ambot di na nako makuha. Tingali training gid na sa akong mga ginikanan. Tungod tingali gid na nga isip man nagsuon, wala bitaw may puhalay ba? Kasi pagkaon sa usa may pagkaon sa tanan. Nang karon malingaw ko sa mga istorya nga daghag man nagsuon, mag-ilog og sudan. Ano, mag-ilog sila sudan. Wa jud ko timaan nga mag-ilog mig sudan. Nang magsuon. Maybe sa credit sa ako mga ginikanan, maybe sakto ra gyud ang among pagkaon o di lang gid mihingaon. Kay sa ako sang mga managsuon, wa man ko'y nadunggan nga kana bitong hangul jud bukaon jud duro nga sakto jud kaon yun tagsa ra jud kay kaon. So nanambok na lang may karong mga edad-idara nami, pero ang amo si Boy wa gid mo tambok, si Cecil wa gid mo tambok. So kaming Bimbot mo medyo nidako sa dihang nagpatuyang nami og kaon sa among pagkahinom na sa among Panginoon. Pero si Bimbot kamausad siya mo minor og balik siya pagkaon. Ako ni huot naman akong tiyan pagkabantay bitaw ko sa itong video mo maklaro ang busyan na ako nga tiyan nagsige na sad ko og lakaw-lakaw karon. So after 3 years sa pandemya karon pa ko nagsugod og lakaw-lakaw pagbalik kay si CB din naman gukod nako kaniya to gamay pa na CB di ko kalakaw kay mugukod niya mo kumpayod sa kunti ilba. So kuyaw kayo ako siyang malakangan, kuyaw kayo ako siyang mayatakan, pero di na lang mo lakaw magsira lang mig kugos-kugos ni CB sila mig duwa-duwa niya.
sus, dako naman akong tiyan. Balik na sa ko og lakaw-lakaw. Kaya kung nahibaw-an ni Sir Manny Limtong, wa gyud laing labing epektibo nga paagi pagpahiyo sa tiyan, magsige lang gyud ka og lakaw. So karon mag-target ko makalakaw ko at least 1 hour a day. Mo progress unya kon inyong report kon mo hiyos-hiyos na ning jutay ang akong tiyan. Kaya ako nabantayan mo hasta ang akong utong sa akong komentaryo apektuhan ng jutay kay mo musangko ng tiyan sa akong gisulob. So mo na ang akong mahinumduman sa among pagkuyog og kaon, sa among pagkuyog og baon, sa among pagkuyog og managsuon. Kung tingali ako nang na-miss ka na mga adlaw kay karon, maglisod naman mi nga mag-ipon, maglisod naman mi nga magpuyo og balik kay laylay naman ang among nahimutangan, laylay na ang among mga pangita, doon rin tagsa-tagsa ka mga pamilya. Pero salamat kaayo ni Mami Tining o ni Daddy Aging. Wa jud ko kahinumdum nga nagutman mi sa among pamilya. Wa jud ko mahinumdum nga nagtihik-tihik si Mami Tining og pagkaon. Maybe there was a time na naglisod gyud mi pero wa jud ko kahinumdum nga nasa sakripisyo ang among pagkaon. O maybe may lami pagkaadat nga di mi mo demanda og lamian nga mga pagkaon. Kung hinumdum sa DYLA for example, mukaon mi og tinais manok, okay na dyan ko. Luha ka busog na ko. Pero mubangka sa si Sir, na siya daghang kayong humpa, na siya daghang kayong adobo, okay na sa ko. Kaon na sa ko dito. Pero di bitaw ko moingon nga, lami atong adobo, yung ano, nagtinaim na din eh. Pero ba, basta pagkaunay lang, wa jud ko yung problema. Wa jud ko yung problema o pagkaunay lang. Kung maunay, I think usa sa labing bililhon nga pagtulunan ako na sunod gikan sa akong mga ginikanan na dili magpili og pagkaon, dili mangita og unsay wa diha, matagbaw kun unsay naa sa talad kan-anan, maubasab mo ingon ana basab ang inyong relasyon sa pagkaon, maubasab ang inyong mahinumduman sa inyong pagka-estudyante, sa inyong pagbaon pa mga pagkaon sa eskwelahan. O nagasalamat sa inyong pakiguban. Mao to ang akong sugilanon, ikatanyag ninyo karong dayong kilom-kilom ang among timbrera. Daghang salamat sa inyong pagpailog o pag-agwanta o pagsunod ng atong mga programa. Sa nga ni CB o ni Dr. Iris diri sa among Pinoyanan sa kini sa akong luyo mao ni ang dayong kilom-kilom. Hayag pa sa among palibot pero dayon ra ning tikyop sa kilom-kilom. So maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan.